Ugawang gikan sa Panabo. Brother John Marcos. Ayaw mo ito kaninyong tanan, mga igsoon. Nabiyan sa atong anong ngayon. Kaya Pastor Duterte, sa atong pinalanggang barangay captain di sa barangay Kawantian. Ayaw mo ito kaninyong tanan. O sa tripod sa atong mga hukom, pinalanggang hukom, ayaw mo ito. Ano ako karon sa inyong mga tabangan aron sa pagsangyaw sa maayong balita sa plano sa Diyos. Magsugod ka sa sugod. Sumala pa sa Genesis Kapitulo 1, may isulat dito, na ang Diyos nagbuhat sa kalibutan. Umiyana sa kalibutan, na tubig, katubigan, mga tanong, mananap, humanihan ang ihimo sa Diyos ang tao. Ug ihimo niya kini sumala sa iyang barangay. Humanihan ang tao ipapahiguna sa Diyos dito sa hardin sa Eden, sa tanaman sa Eden. Kung diyan nagsugod ang pagkahulog sa tao niya sa lahat. Ang Diyos nagsugod sa tao kasi na adunay katungod nga mukaon sa bisagon sang batang sa pagkaon sulod sa tanaman. Gawas sa pagkaon sa kahoy sa pagkita sa maayo sa dautan. Apan igsoon, subok kayo kaparandumon nga ang tao isupa sa sugod sa Diyos. Kung diha nagsugod ang tao na hulog sa pagpakasala. Apan ang Diyos na rin plano na ito mga igsoon. Kung kami ang plano na isulat sa Isaiah 9:6. Kadunay usa ka bata nga matao. Ug iyang mapasalon sa iyang apaga ang kagahon. Ug siya pagkatawon amahan sa walay katapusan. Diyos nga mga kagahon. Ug prinsipe sa pagdait. O ang katumanan ng plano igsoon na isulat sa 1:3-6. Katungod sa pagigumba sa Diyos kanatong mga tao diri sa kalibutan, iyang ipadala ang iyang buktong nga anak. Aron kita mamuto kaniya. Maluwas o makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Kung kumanihan na may igsoon, kumanto ito, unsa naman? Kinahanglan kita, tumuto kita, ilubanan ka pinili sa buhat. No? Isumala pa sa Marcos 16:16 nga ang mundo o pagpapautismo mamaluwas. Apan ang dili mundo pag-awag ka sa silot. Gusto man ang mahong buhat na akong ingon. Sumala pa sa Marcos 16:16 wala siya pagpapautismo. Kaya sumala pa sa Santiago 2:17 kapatay ang pagtuo kung wala'y buhat. Walang ginala kung kita mundo. Sa gulan din natin na o buhat para igsoon. Kumanihan na. Ayun ang anak sa Diyos, sumala pa sa 1:12. Nga ang mudawat umupo kaniya. Ano na rin kagahon? Mga mahimong anak sa Diyos. O kita may sakop na siya palimalay. Sumala pa sa Efeso 2:19. Nga kita din ng mga langyaw, mga lumalabay lang. Kita sakop na sa palimalay sa Diyos. O kung saan na mga palimalay sa Diyos na akong isulti niya mga igsoon. Sumala pa sa unang Timoteo 3:15. Sumala pa rin Apostol Pablo nito. Na kung galing ako malaman, kamo may balo na kung saan paggawi. Diya sulod sa panimalay sa Diyos, kamo ang iglesia. Mga igsoon, umana itong minawat, bituo, na imong anak, na isakot siyang panimalay. Panaglipay na kita. Sumala pa sa Lucas 10:20. Dili kita managlipay nga ang demonyo na pailatong sa atong gahom. Apan kita managlipay nga ang atong ngalan na isulata sa basahon sa kinabuhi. Malipay na ta, maglipay na ta, maglipay na ta. Apan kung dili mga igsoon, pero saan pa ka na? Kinahanglan ato ning kawalandurmon. Ang mga pulong na akong yata kanina mga igsoon. Kung ka lang mga pulong na akong yata kanina, dili niyo kawalandurmon. Lagi tayo kabutaran. Sumala pa sa pinadayang 20:15 kasi bisan kinsa ang ngalan nga wala na isulat sa basahon sa kinabuhi ikatambok sa dinaw makalayo. Mga igsoon, inana kasulok ang malandungon ang atong kadungan. Kung kita dili magpatalingon sa mga pulong nga akong hatag na kaninyo mga igsoon. O
siguro mga ison, napay oras o 5 minutes lang. Dili na siguro mataman kaya doon na tayo mga upang mamumulong. May mo ito kanina tanan, ugon tayo na, o ginawat niya ang akong pulong, nag-aatag o kahayag kaninyo, o ginawat niya ang Diyos, mag-auban ka akong tanan. Salamat.